Bagyong Ineng nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility samtang pag-asa subling may pahinumdom sa publiko nga posibleng masinati na sa buwan sa Nobyembre o Disyembre ang pagminos sa mga pag-uwan din sa Central Visayas. Si Luan Merondina sa report. Alas 4 kaganihang kadlawon, nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ineng. Subay ni ini, mihinay ang hanging habagat dinhi sa Kabisayan. Bugtong ang western portion sa Luzon na lang karon ang apektado sa hanging habagat. Expected nato generally fair weather init og igang na panahon diri sa Central ug Eastern Visayas ang atong weather condition until this week. Base sa tropical cyclone climatological prediction sa pag-asa, moabot sa 2 ngadto sa 3 ka bagyo ang mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa buwan sa Setyembre. Ang Bagyong Ineng mo'y labing unang bagyo karong buwana busa gipanglantawan nga aduna pay usa ngadto sa 2 ka bagyo ang moabot. Sa rainfall forecast prediction sa pag-asa, near normal pa usab ang masinating gidaghanon sa uwan ning buwan sa Setyembre ug Oktubre. Apan pag-abot sa Nobyembre ug Disyembre, sugod nang momenos ang uwan nga masinati sa Sugbo ug sa Central Visayas. Sa pagkakaron, anaa na sa Tropical Pacific ang moderate El Nino. Nagpasabot nga 66% nang masinati ang strong El Nino sa Nobyembre ug Disyembre. Ibig pasabot pag magpadayon kini mag-below normal ang atong ma-expected sa November, December, and by the end of January, possible ang Cebu is or Central Visayas is under dry spell na siya. Subay ni ini, subling gihimugatan sa pag-asa ang pagbutang og mga rainwater catchment samtang masinati pa nato karon ang sunod-sunod nga mga pag-uwan. Ang Basak Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu naka-set up na og kaugalingong rainwater catchment. Gawas nga makatabang kini sa suliran sa pagbaha sulod sa ilang tunghaan, magamit pa nila ang tubig uwan pagpamubo sa mga tanom. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.